Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Ataw tagtatan. Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, laki pa mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon o Higalang Bisaya Communications Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Tag-ulan gihapon sa lain-laing dapit sa nasod. Gawa sa hulga sa COVID-19 panahon, usab sa ubo, sipon ug trangkaso. Busa, ampingan ang kaugalingon magpanalipod permi aron himsog ang atong panglawas. Ubani sa dayon mi ninyo karong hapuna alang sa mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna mo'y matun-an karong hapon sa Bisaya gyud. Atong makauban sila Office of the President, Assistant Secretary Girly Veloso alang sa mga bag-ong giablihan na malasakit center sa pampublikong ospital sa Tibok Nasod. Makauban po nato si Arnold Pueblos, ang Municipal Youth Coordinator sa lungsod sa Socorro sa probinsya sa Surigao del Norte. Ug sa atong Operation Tabang at ang atong paghatod og tabang sa mag-uyuan na sila Charlie ug Danilo na gikan sa lungsod sa Socorro. Puno sa serbisyo publiko. Inspirasyon ug good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon. Diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Good news sa tanan. Sa mga gusto og load diha aron duna mo'y magamit na pang-text ug pang-internet, manghatag ta og 100 peso worth na load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners, 10 lucky winners sa Globe subscribers ug 10 lucky winners para sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address. Ug unya, atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Ker Alipayo Chu, ang atong youth correspondent gikan sa surfing capital of the Philippines sa Siargao. Busa, like, share, and message na dayon. Magsugod ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, mas gipaugtan pa sa lokal na kagamhanan sa Cebu City ang pagpatuman sa health and safety protocol sa lungsod sunod sa pagpailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ ug pagkumpirma ni Department of Health Central Visayas Director Dr. Jaime Bernadas sa upat na bagong kaso sa COVID-19 Delta variant sa probinsya sa Cebu. Samtang, gisiguro ni Vicente Soto Memorial Medical Center Chief Dr. Gerardo Aquino Jr. na andam ang oxygen tanks sa ilang ospital para sa panginahanglan sa ilang pasyente. Lakip na ang adunay mga COVID-19. Matod kang Dr. Aquino, adunay 700 katangke ang ospital na magamit sa pangadlaw-adlaw. Andam mo sa ilang ospital na dungagan pa ang mga kini kung kinahanglan. Dugang pa ni Dr. Aquino, abli ang VSMMC na magpahulam og medical equipments sa gagmay nga pampublikong ospital kung gikinahanglan og tabang. Sa Region 10, andam nang ipangapod-apod sa Cagayan de Oro City ug Hingog City, Misamis Oriental ang Enhanced Community Quarantine kun ECQ Special Ayuda gikan sa Department of Social Welfare and Development Field Office 10. Kasunod sa pagpirma og Memorandum of Agreement sa paghatag og Special Ayuda, gidawat ni Cagayan de Oro City Administrator Teodoro Teddy Sabugaa ug pipila pang opisyal sa lungsod ang cheque gikan sa DSWD Field Office 10 na nagkantidad sa 767,824,000 pesos para sa 191,956 na family beneficiaries sa Cagayan de Oro City. Samtang, personal nang gidawat ni Mayor Eric Cañosa sa Hingog City ang cheque gikan sa DSWD Field Office 10 na nagkantidad sa 212 million pesos para sa 53,000 na family beneficiaries sa ilang lungsod. Sa Region 13, gikan sa simpleng pag-uma, nagmalampuson ang gihimong pagbansay sa Department of Agriculture Caraga sa 50 ka membro sa Bagsud Anahaw.
bagong kinabigtasan Farmers Association sa Tago, Surigao del Sur. Sa ilang gimong Harvest Festival, sa ilang 50 ka hektaryang corn model farm, mitambong ang lain-laing pribadong kumpanya sa riyon aron mamalit sa ilang produkto. Dako usab ang pasalamat sa mga mag-uuma sa Tago, Surigao del Sur sa ahensya sa paghatag niini og binhi, fertilizer ug marketing assistance busag gikan sa usa ka simpleng kaalaman sa pag-uma, magsilbi ng agripreneurs ang mga kini. Dagang salamat, Jay! Walay undang ang pagtukod sa mga malasakit center sa nasod. Sa milabay nga semana, 3 ka bag-ong malasakit centers ang gipang-ablihan. Alang sa mga detalye, ania si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Asek Girly. Daghang salamat, Secretary Martin. Nagpadayon ang pagtukod sa mga malasakit centers sa nasod. Ang labing ulahi nga giablihan mao ang malasakit center sa Eastern Bicol Medical Center nga nahimutang sa Verac, Catanduanes. Ang virtual launching giatambungan sa amahan sa Malasakit Center nga si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, uban kang Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Mao kini ang ika-133rd Malasakit Center sa nasod ug ang ika-74th sa Luzon. Gidawat sa mga opisyal sa hospital ang 3 million pesos na Social Civic Projects Fund sa Office of the President ug laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Atul sa launching, gipahibaw usab ni Senator Bongo na sa dili pa matapos ang tuig, makadawat og additional 10 million pesos gikan sa MAIP sa DOH ang Eastern Bicol Medical Center. Moabot na unya og 20 million pesos ang ilang MAIP fund aron makatabang og mas daghan nga pasyente. Samtang niadtong July 31, duha ka mga malasakit centers ang giablihan sa Mindanao. Personal nga gitambungan ni Senator Bongo ang pag-abli sa Malasakit Center sa Adela Serra T. Memorial Medical Center sa Tandag City, Surigao del Sur. Gidawat usab sa opisyal sa Adela Serra T. Memorial Medical Center ang 3 million pesos na Malasakit Fund ug 10 million pesos nga MAIP Fund gikan sa DOH. Kini ang ikaduhang Malasakit Center sa probinsya. Human giablihan ang unang Malasakit Center dito sa Lianga District Hospital sa Lianga, Surigao del Sur niadtong July 10. Sa susamang adlaw, gibuksan usab ni Senator Bongo ang laing nga Malasakit Center sa Demokrito o Plaza Memorial Hospital sa Patinay, Agusan del Sur. 3 million pesos ang Malasakit Fund sa hospital ug 10 million pesos ang MAIP Fund na ilang nadawat. As of today, niabot na sa 33 ka Malasakit Centers ang anaa sa Mindanao, 26 sa Visayas ug 74 sa Luzon. Mao kadto ang atong mga Malasakit Center updates. Hangtod sa sunod higayon, kini gihapon ang inyong alagad, Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Dagang salamat sa imong Malasakit Center update, Asek Girly Veloso gikan sa Office of the President ug sa atong mga kababayan na namalaka sa ilang hospital bills. Taalang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa Tibok Nasod. Aron kamo matabangan. Sa atong pagbalik, ang atong paghatag og tabang sa mag-uyuan na Charlie og Danilo. Tutok lang mga higala, we will be right back. Nasa loob na ho ng hospital ang 4 na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Lapitan nyo lang po, may hawak kayo ng bill ninyo, tutulungan kayo ng malasakit,
hanggang maging zero balance po ang inyong billing. Wala na po kayong babayaran sa inyong pagpapahospital. Wala na ko'y nakitang rason, wala na pong rason na hindi natin matulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Yan po ang Malasakit Center. Para po yan sa mga poor and indigent patients. Tanang nitabang karon panahon na manaman ta sa tunga sa pandemya tungod aning COVID-19. Daghang salamat sa inyong sakripisyo karon panahon na. Ayaw mo kagol basta sa kapakanan po ng mga mahirap ipaglalaban po kayo. Kasabot ko sa problema ninyo. Kung akong gisaad sa inyo sa una, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas, mahulo, matawi-tawi, maapari mo, at tuon kita mo basta kaya lang sa akong panahon. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud, kini inyong amigo, Communications Secretary Martin Andanar ni apil ba mo sa atong load promo last week. Karong hapon ihatod ka nato sa atong bag-ong youth correspondent Ker Alipayo Chu gikan sa Siargao Island ang mga maswerteng load winners na miapil sa atong programa last week. Kinsa-kinsa sila. Take it away, Ker. Daghang salamat Secretary Martin Andanar. Maradyaw na hapon Siargao. Maayong hapon sa tanan nakita ug namating karon sa atong programa sa Bisaya Gyud. Kini si Ker Alipayo Chu, ang inyong youth correspondent. Ug aniya ta karon sa surfing capital of the Philippines, Siargao Island. Tutiin ato ihatod kaninyo ang mga maswerteng load winners sa niaging semana nga Bisaya Youth episode. Una, ang swerteng winner mao si Jessie Avila sa Surigao del Sur. Ikaduha, si Marvin Joy Idulan from Cagayan de Oro City. Ikatulo, si Kyle Del from Misamis Oriental. Ikaapat, si Orly Bumanglag from Surigao City. Ikalima, si Floreta Diestro from Surigao del Norte. Ikaunom, si Lester Lumiho from Dihulngan City, Negros Oriental. Ikapito, si Sherilyn Kalahati from Cebu. Ikawalo, si Clemark Caro from Bacolod City. Congratulations usab kang Cirilo Rabanes from Carmen, Bohol. Ug ikanupuyo, si Vivian Ata from Taytay, Rizal. Congratulations sa atong unang batch ng weekly winners sa atong Bisaya Youth episode. Before kita magpadayon, kabalo pa mo na ang Siargao wala lang maili tungod sa surfing, kundi nailhan po kini tungod sa mga white sand beaches, lagoons, ug uban pang mga kinaiyahan. Tuig 2019, nagtilaya kini nga Best Island in the World ng Condé Nast Traveler. Ug karong tuig, ikilaya na usab kini as one of the 2021 World's Greatest Places by Time. So karon, ato na po di-announce ang second batch sa atong load winners sa niaging semana. Ang mga mosunod, mao sila. Una, si Irene Pausal ng Negros Oriental. Congratulations! Sunod, si Sheila Sigues ng Surigao City. Christian Rosas from Cebu City. Sunod, si Stephen Pagala from Cagayan de Oro City. Si Rianor Inday Sapandal from Taytay, Rizal. Angel Joe Chavez from Butuan City. Sunod usab si Sheila Espihon Borga ng Pilar, Surigao del Norte. Ug ang atong last 3 winners mao sila Lovelia Tan from Balingasag, Misamis Oriental. Tommy Lira from San Felipe. Ug ang katapusan mao si Marvin Kotamura from Ubay, Bohol. Congratulations sa atong 20 ka mga lucky winners ng Bisaya Youth Load Promo. Daghang salamat sa padayon nga suporta sa atong programa.
Hinaot mo unta na magpabilin ang inyong pagsubaybay, pamati, o pangita sa atong programa sa Bisaya Gyud. Kung gusto ninyo mapili o mamahimong load winners sa atong programa, para makadaog sa Bisaya Gyud load promo, mag-text lamang sa mga numero na naa sa inyong mga screen o i-text sa numero na 09178-486-469 o 09088-501-364. Congratulations sa atong 20 ka mga lucky winners ng Bisaya Gyud Load Promo. Daghang salamat sa padayon nga suporta sa atong programa. Kung gusto ninyo mapili o mamahimong load winners sa sunod na semana, i-like o i-share ang Bisaya Gyud Facebook page. Kini si Ker Alipayo Chu, gikan sa General Luna, Siargao Island. Nagpahinumdom, basta Bisaya, maabtik yun. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Good News Care o sa atong mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Galisod man sa iyang kondisyon, mibiyahe si Charlie kauban ang iyang uyuan na si Tatay Danilo gikan sa lungsod sa Socorro ngadto sa Butuan City aron mapaopera ang sakit niini sa iyang kinatawhan. Ato kining tan-awon. Gikan sa usa ka isla sa lungsod sa Socorro, sa probinsya sa Surigao del Norte, nangayo og tabang sa Bisaya Gyud si Charlie Ilandag. Pinaagi sa iyang uyuan na si Danilo Rosilio sa pagbilin og mensahe ni Danilo sa atong programa. Gipaabot niini ang kahimtang ni Charlie, 23 anyos, nga na-diagnose nga dunay benign prostate enlargement. Gunad adtong pagkahitabo nga gibali napiktuhan ag imong kinatawo kibali mga pila ka edad unsa tong mga edara nagsugod ug unsang tuiga. Kuan, nagsugod to mga high school ko. Kaya namatay ang tatay 2008. Mato nga dito nagsugod agawng pagkatao nga ako'y silbi nga himbarog nga ginikanan sa among pamilya. May panahon sa way eskwela kay estudyante man po ko. Mamulis ko kay matupul lamang makatabang ko sa ginikanan. Mato nga pagkaminso na sa akong ginikanan ni Marley de la Piña. Tarang mga kabugatan bisag asa dapit. Ako rin magbihay-bihay sa pambot, magkargang mga kahoy. Hindi, ako ito yung magabi kayo na ang biyahe. Mato nga, nalugay na akong bumiyahe, arsal kabugatan ng mga kahoy. Kung kahibaw, waday ko kahibaw sa akong lawas o diha na day akong gibati. Nga, mubag na sila kahat. So paunsa man to sila nakaapekto sa imong adlaw-adlaw ng mga panginabuhian, isip kintahay nga mo hingbarog nga haligi sa inyong pamilya uban sa imong asawa. Unsa man nga mga kalisdanan nag-imong naaguman gunad adto nga midagat tong maong sakit sa imong ginatawo. Kahoy ka ng pulong dagat. Kalaging mga saseron dya, gikan naghago, mahumul og dagat. Mabasa, unda, atong lawas. Kinapoy mo ito nga, di ko maka, iba o gawing lawas. Ang kanamanam nagkaluja, ang kanamanam nagka-apiktahan. Mo ito nga, di ko kahibaog mo, hubag rin sa kahat. Mo ito nga, yung desisyon ko nga, magpauban kong kay Danilo nga, paoperahan lagi o kung sa isakto, mo itong giinan ko sa doktor nga, kalang imong kusog, aris ang mga tubangan bation. Kung mga usog ka, aris ang mga tubangan ganang. Adto na may kakulangon sa kwarta, mibiyahe ang maguyuang Charlie ug Danilo padulong sa Surigao City aron mapatambalan sa Butuan City si Charlie. Humanang pila ka adlaw sa pag-star sa ospital, niadto lang niaging semana na operahan si Charlie sa iyang problema sa prostate. So mga pila ang puday kantidad agi pangadyo sa doktor sa pagpa-opera anang maong kuada balatiana.
Primero na ako pag-ato sa St. Paul Hospital sa Surigao. Isa may gibungatan og 36 out 38. Mato nga dok usa may pamaigwa na dok ba. Gamay-gamay na kawa mga lumi kwarta lagi. Mato nga sila nga maghina og PhilHealth. Kaya ron magamay-gamayan mo. Mato nga nagpahinang og PhilHealth. Mato nga ang 38 nahimo ang 18. Sa pagkamutan ito sa buktuan, kaya dito ang kusbutuan gi-repair. Mato nga, gihanjaw po ni Danilo nga, dok wa na mo day laing ubos anak kay wa mo juli laing daang kwarta. Hala. Kaya nga, kinsirakan. Mato nga, gibarihan na mong katunga, dyan promise may nga dok, pwede kang katunga ini ator ka Surigao, kaya mo yung kwarta da. Mato nga, nangutang mi diri sa akong mga igsoon, diri sa Socorro nga, akatunga, ang barihan na mo. Naminusan man sa PhilHealth ang ilang bayronon sa ospital. At doon nagihapoy na biling utang si Charlie sa pagbayad niini sa ilang hospital bill. Busa, kita sa Bisaya gyud. Sa gamay natong nakayanan, ato silang gihatagan og tabang pinansyal, pagkaon, lakip na bugas para sila adunay maggamit sa ilang pangadlaw-adlaw. Samtang si Charlie nagpaayo pa. Salamat ko sa Bisaya gyud kay bisan tod og gamay raning hitabang. Salamat kay dako nga dahil abot. Kaya lang lisura ka dulog karon sa makaron nga nangutang rami among ipalit og among panginabuhian nga may amib paingnan. Mao na nga nagpasalamat ko sa Bisaya gyud kay bisan tod og gamay ra ring kuan nalipay gyud kog dako. So ikaw tayo unsa man po imong ikapaabot sa atong programa sa Bisaya gyud? Nagaw po nga paabot nga dako ko salamat po nga bisan sa among untang mga kalisdanan nga giagian dito ni sa pagpa-admit pagpa-hospital nga nagahapon na tabangan gahapon ni sa Bisaya gyud nga ako mo nagda dito. Salamat ko sa programa sa Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa pagsalig sa Bisaya Gyud, Charlie ug Tatay Danilo. Alang kanimo Charlie, among giampo ang imong daling pagkaayo. Ayaw, kawadi ug paglaom. Wala ka nag-inusara. Sa panahon sa kalisod, ang magtinabangay gyud mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Arnold Pueblos, ang Youth Coordinator sa lungsod sa Socorro. Tutok lang, we will be right back. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ako si Minchi Carabali, asawa ni Benjo sa Hintungdan. Magpasalamat ako sa Bisaya Gyud, ilaminakan Sir Martin Andanar. Magpasalamat ako sa Studio Tanan sa Bisaya Gyud. Saka sa assistance nga ako nadawat. Bisan gamay ra ini pero dako nakatabag ini si Jang na saya sa pagpalit ng iyang tambay. Daghang kayong salamat. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala, Communication Secretary Martin Andanar, sa ato mga igsuon na naminaw nato karon sa Bisaya Gyud, labi na sa mga sikad, tricycle o abal-abal drivers. Maayong hapon ka ninyo diya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Pinaagi sa koordinasyon o inisyatiba sa mga youth leaders sa lungsod sa Socorro, nagmalampuson ang ilang kasabutan sa Department of Education aron mapanindot ang eskwelahan sa ilang lungsod. Aron atong nga bal-an kung unsa ni na Memorandum of Agreement sa DepEd o youth leaders sa Socorro o uban pa nilang mga inisyatibo. Makauban nato karong hapon si Arnold Pueblos. Maradyaw na hapon, Arnold. Maradyaw pod na hapon, Secretary Martin, o ingon man sa atong mga kababayang Bisaya nga
naminaw og milantaw niya ani nga programa. Arnold, una sa tanan, pwede ba nimong iambit sa atong mga tigpaminaw o tigpananaw ang function sa youth coordinators lahi ba sa atong mga sangguniang kabataan? Secretary Martin adunay kalahian siya kay isip usa ka youth coordinator sa among lungsod sa pagkapandemya among nalantaw nga ang sa panahon nagikaron aduna may kakulangon ang atong eskwelahan, labi ng atong eskwelahan ug uban natong kuan nga ginaoperan sa among serbisyo publiko. Among nalantaw nga sa pagka-pandemic ang eskwelahan wala may mga estudyante nga mamintina ang kahinlo sa maong eskwelahan mao to nga ang mga youth or mga batan-on sa lungsod sa Socorro akong giorganisa aron sa ingon kami makapadayag og serbisyo sa matag eskwelahan aron mamintina ang maong kahinlo sa palibot. Kaganina, akong na-mention ang inyong kasabutan with the Department of Education. Unsa man ni ug unsa nga tabang ang nahatag ani sa eskwelahan ug estudyante? So dako kadung tabang ang nahatag ani sa eskwelahan ug sa mga estudyante kay ngano isig sa pagpanguha nila og module kung ato manggong balansehon ang mga maestra aduna gadon sila kakuwangon sa ilang labor force para sa pagbintina sa kahinlo sa maong eskwelahan. Unja ang maong mga youth or atong mga kabatan-unan nga maoy nagserbisyo sa mong eskwelahan. Dako na mong garbo kay ang maong eskwelahan nga among giserbisyuhan midaog sa brigada eskwela nga diin ang duha ka eskwelahan nga among ginarindiran og serbisyo publiko. Naapil kani sila sa regional level sa brigada eskwela nga contest. Bag-o sa atong tanan ang pandemyan dala sa COVID-19 ug tanan gyud na apektuhan. Labi na ang mga kabatan-unan. Giunsa pod nato sila paggiya labi na ang ilang mental health. Sa akong base sa akong ibali na hinang karanasan isip usa ka youth leader kay ako na mahimo man pong taod-taod nga Grand Prix sa lungsod sa Socorro og nanahinang pugkong usa ka presidente sa Siargao Island Volleyball Association. Didto na ho nakita ang mga interes sa youth nga adunay kasing-kasing nga mo tabang og mo render sa ilang voluntaryo nga oras para sa ingon mamintina og mapuslan kini sa isig kaingon kay gani pa diri sa among lungsod sa Socorro dili naman namo ikalimod nga ang spirit of bayanihan doon na naga-exist kay apil naman kini sa among tradisyon. Mao nga dali ranaho na naagni ang maong mga kabatan-unan nga moapil sa maong mga kalihukan kay aron sa ingon panawagan man pud sa among lokal na gobyerno ang pagtinabangay kay matud pagani ang daghang kamot makapagaan sa buhat. Nahimong suliran sa mga ospital karon dili lamang ang pandemya. Lakip na ang kakulangan sa supply sa dugo tungod dili dali ang paghatag og donasyon karon. Unsa ang inyong gibuhat aron makatabang na maminusan ang gisulting kakulangan? Niadtong September atong tuig 2020 sa maoy pagbuto sa pandemya, isip ako ang ibali na hinang youth organization dadto nga panahon na akong gihandyo ang mga kabatan-unan igud man ang akong mga kauban mga brothers and sisters sa Tescalion Grand Fraternity nga modonar sa ilang dugo dili lamang pag-maintain food sa ilang kaugalingong kalusugan ilang kaugalingong ibali maminintina ang ilang kaugalingong aroy kalusugan kibali mo to nga ako silang giingganyo sa pag-join sa maong bloodletting nga gipahimutang o gipanguluhan sa among lokal nga panggamhanan kay dako kayo ang maong partisipasyon kay kami lagi diri sa isla kung manginahanglan og dugo lisod man kaayo ka nga manginahanglan pa mi og volunteer nga kuhaan og dugo para dayon sa Surigao mo na nga ako nangimbasog nga ang uban natong mga kabataan nga pwede na kuhaan og dugo sila mo donar aron sa ingon makatabang pod sa ubang tao nga nanginahanglan anang dugo. Arnold, pwede ba nimong i-share sa amo ang inyong mga nakalatag na programa para sa mga kabatan-unan
sa Socorro, Surigao del Norte. Karon daghan mig nakalatag nga programa kay murag nibalik-balik naman sa normal kay bali murag aduna na may gumikan lagi sa vaccination nga program nga gilunsad sa atong gobyerno sa atong national nga government. Kami gani magpasalamaton pod mi sa atong Pangulong Duterte nga kami diri sa lungsod sa Socorro naabtan nga jud og kanang libre nga bakuna. Mao gani nga kamo karon isip plataporma namo ron nga amo pong gipahingusgan nga ang duwa nga volleyball dili lamang ang duwa nga volleyball ug ubang sports mahinay-hinay na pagbalik kay kahibaw man lagi mi nga ang kanang sportsmanship ug camaraderie dinha pod mamold ana nga maong kalihukan. So mao to ako pod manawagan nga unta nga magpadado na ang maong pagpartisipar sa atong mga kabatan-onan ug ingon man sa mga kadagkuan sa mong lungsod sa pagpabakuna. Arnold, ang imo na lang panawagan ug mensahe alang sa mga kabatan-unan sa Socorro. So ahong giagni o gipanawagan ang tanang mga kabatan-unan sa lungsod sa Socorro nga unta mo kooperar ug mo koordinar sa ang panawagan sa atong national government sa vaccination program kay sayod ko nga ang atong lungsod naglisod gyud kay adunay dako nga hesitation gadud nga sa pagpabakuna diri sa atong lungsod kay ang uban lagi nagatuo nga ang maong bakuna makadaot pero abi gadud nindo ako isa gadud ko nga fully vaccinated na mao na nga kitang tanan unta dili lamang mga kabatan-unan kadagkuan ang mo taho danang maong kalihukan unda isa pa paunsa nato matupad or lang maangkon ang giingon sa atong national hero nga si Dr. Jose Protasio Mercado Rizal nga ang kabatan-unan mo'y pag-asa sa atong nasod kung kita sa pagkakaroon dili mo sunod sa simple nga programa sa atong panggobyerno. So maora siguro to, Secretary. Daghang salamat, Arnold Pueblos, ang Youth Coordinator sa lungsod sa Socorro, Surigao del Norte. Daghan pod kayong salamat Secretary Martin nga ako nahatagan og oras nga ingon ma-interview sa imong programa diri sa Bisaya gyud. Daghan po kayong salamat sa atong mga kaubang Bisaya nga namati og may lantaw karon sa maong programa. So ako po tuod dali sir ko makalimot ako po mo congratulate ni Secretary Martin Andanar isip pagkahirang o pagkadawat sa award nga Media Hero of the Year. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala, diri natapos ang inyong programa kanunay nga andam mutabang sa ato mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban kang Office of the President Asek Girly Veloso, kang Municipality of Socorro Youth Coordinator Arnold Pueblos, sa mag-uyuan na si Charlie o Danilo o kang Ker Alipayo Chu, atong youth correspondent sa Siargao Island. Magkita na sadta sa sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malaybalay ug makita sa social media platforms sa Armen Facebook ug Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad og like, share, follow, and message sa among Bisaya Gyud socials. Facebook page at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud, ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede mo i-click diha kanang bell para ma-update mo pero. Okay? Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Ako, ang inyong igsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi mag-ampo o magkita-kita tag-usab mga bay. Dali lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!